Sakto yun karong adlaw, 8 days human nato gisaulog ang mahimayaon nga pagpasaka sa atong inahan nga si Birhen Maria ngadto sa langit, Assumption of Our Lady. Ug karong adlaw atong gisaulog ang pagkaray na sa Santa nga inahan sa atong Ginoo ug inahan nato si Birhen Maria. So karon atong gisaulog ang Queenship of Mary nga gi-deklara sa kanhing Santo Papa Pope Pius XII 4 years human nga gipasaka ang dogma of the Assumption adtong 1950 kay lagi sakto lang nga human ang atong inahan nga gipasaka ngadto sa langit ang iyang anak nga mao ang hari sa tibuok kalibutan gitagaan niya og dako nga pasidungog ang iyang inahan, atong Birheng Maria. O sakto nga siya gihimo, may koronahan, o giila nga reyna sa langit o sa yuta. Mao kini ang memorial nga ato ang gisaulog karon. Ato lang paningkamutan nga ang atong gipagsaulog sa atong pagpasidungog sa atong inahan nga si Birhen Maria, atong sibo sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Nakainomdom mo sa kanta nga Tanging Yaman, no? Puan din ng Tanging Yaman. Ay, agsugod mo yung nagkanta unya. I think early 2000 na ay usa ka usay tawag ani kanang palabas, no? Tagalog film anang Tanging Yaman. Nya, kini ding Tanging Yaman, gi-compose ni Father Manoling Francisco ni adtong 1986, samtang novice pa siya sa kining kongregasyon sa mga Jesuita. Nya gipangutana siya sa interview samtang gihimo ang concept sa film nga Tanging Yaman kung unsa ang iyang inspiration. Ang iyahang tubag, ang first line yun sa iyahang tumbag, nindot kayo. Ingon siya, I was a novice then, recalling in 1986, and so much in love with God. So much in love with God. You can imagine a young professional, no? Ateneo graduate, siyempre, maalamon, right? No? And then, insulod siya sa isip pagka-relihiyoso, gusto nga magpari. And inspired by the writings of Saint Therese of Lisieux, Saint Teresa of Avila, and Saint John of the Cross sa mga Carmelites, no? Iyang gibati ang kanang tumang ka pagigugma sa Ginoo. Iyang gi-express so much in love with God. Mao na nga, na-inspired siya nga iyahang gisulat ang maong, gi-compose niya ang maong kanta, Tanging Yaman, my only cherished treasure, ang Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon mga igsuon, isubay lang sa ato ang ebanghelyo kagahapon, may tungod sa usa ka tawo nga nangutana, unsaon niya pagkaambit sa gingarian sa Dios. Nya giina siya sa Ginoo sa pagsunod sa mga balaod ni Moises, 10 commandments. Nya iya man kuno ng faithful, no? Faithful man kuno siya nga nagsunod ni ana. Mao na nga usa na lang kabutang matud pa sa atong Ginoo. Lakaw, ibaligya ang imong mga kabtangan, and then join me, and then ihatag sa mga kabus ang imong mga proceed sa imong mga kabtangan, and then sunod ka nako. Lakaw siya nga masulubon. Ano man, kay matod pa sa istorya, dato kayo siya. Daghan kayo siya kabtangan. O karon continuation. Prangka ang atong Ginoo as usual, na matod pa niya, disudyod sa usa ka dato ang makasulod sa gingharian sa langit. No? Well, sayod ta, nga unsa ka importante ang bahandi pod, no?
aron nga kita simply to survive day to day nga ato ang mga panginahanglanon. Mahimong babag ang mga butang nga sama sa kwarta, bahandi, kun kini ato nga gipaka-Dios. Labi na kung panahon na gyud nga we are called to give them up, no? Nakanabitong nagyoy panahon nga like for example, somebody else is in need, no? Nagkinahanglan. Are we that if you are rich and or di man gyud kinahanglan nga dato gyud, but if you have the means, are you willing to shed a little of what you have alang sa kinabuhi sa uban? Then diyan nato makita nga nindot kaayo kung ana ang pagtan-aw nato sa bahandi. But then ingon ang atong Ginoo, ang dato dili kasulod. It's like klaro kayo nga kung ipaka-Dios ang kwarta, ang bahandi, of course, lisod jud kayo. Cannot be. But learning from a lot of saints and even ordinary people, no? Makita nato sa ilahang kinabuhi nga ang tinuod yun nga bahandi as expressed in the song, tanging yaman is always God, no? Wala na yun ay magduda diha. I do not know. Basta kay lami ra gyud kayo ang feeling, no? Feeling alone would guarantee you nga yes, this is it. Mo bitaw na kinabuhi nga lami bitaw kaayo. Of course, you experience total freedom. Muna'y importante kayo sa pagpuyo nga fullness of human life. And you can only experience freedom kung dili ta ingon nga mahimo tang gigapos ta sa ato ang mga kwarta, sa ato ang mga bahandi. Andam ta nga mahimo natong biyaan ning tanan only if our option is God, no? Tanan, Ginoo ra yun ang ato ang pilion. And this is what makes the Blessed Virgin Mother, the Blessed Virgin Mary, Queen. Tungod kay sa iyang kasing-kasing, isara ang iyang hari. The only treasure, ang Ginoo. Tiaw mo na nga bata pa lang, no? Daghan siyag mga plano, just like any ordinary young people or young ladies. Apan tungod sa plano sa Ginoo nga nahilakip siya niini, andam siya nga i-drop ang tanan alang lang sa laraw o plano sa Ginoo. True to say nga ang sulod sa iyahang kasing-kasing, her one true love, her one cherished treasure is God. Ang angay lang, deserve yun siya nga matawag nato nga Rayna sa langit ug sa yuta. Mga igsoon, may we learn again from the life of the Blessed Virgin Mary. Sama ka nato nga nagpadulong pa sa atong pagpanaw that we may ato pangayoon sa Ginoo kanang grasya nga adlaw-adlaw mahulog we may fall in love with God. And not just falling in love the way we experience falling in love, like infatuation. That once we fall in love, we stay in love. Amen.